Standby. So maayong adlaw sa inyong mga suking tigpaminaw, mauni ang atong radyo sa libon. So mauni ang atong balita karong adlaw. So usad ka bata nga nag-edad og mga 12 anyos nagsumbong kinis sa ato ang estudyo nga nagkurog-kurog. So nag-ingon siya sa tuwa na kini siya na magul kuno ni siya unya kay na hapit maabtan sa tag-iya sa kanang pinalukan mautong kanang kulba kay ni siya sumbong siya sa mua kay para kuan siya malinawan ni ato ang problema niya karon. So una ana palihog kog kanang pasabot atong tag-iya sa binalukan kay bawo mo kanang binalukan wala man intaw tag-iya ana ug kamo man ang nag-ariya ayaw pud intawon pag-ingon na kanang inyuhan ng binalukan intawon ug naa may mamagulda na magpahibaw mo ayaw pud intawon pud ug hadlo ka pud kay kanang mga bata mamaguldira kulbaan man pod ug kanang makuana ug makuyawan na mabukla na kay bawo kamo chiging ana. Ay naunsa ba pud tong kanang nag-ariya kuno atong kalubiana kay masuko man bagulon ang kanang kuan bitaw ang kanang binalukan na muingon man noon na ilaha tong binalukan na pasagdain na inyo kinsa na mamagul total sila man nagkaapoy ana mao mangyapon di mangyapon na nimo mabagol tanan kadamo-damo ana. So mao to yung sumbong una kunong aning panghitaboa kanang kuan sa mga alas 4 ni siya na magul alas 4 ba so mga alas 8 sa kanang buntag. So kanang pagpamagul ni siya alas 8 sa buntag kani siyang kanang kuana dugay-dugay na ni siya pero karon ra niya gi-report pero kanang kuan pagpamagul ni siya mga alas 8. So pag kani siya wa man gid untani ning balak ning bataan ni na mamagul kay tungod kay isog kunong tag-iya diri sa binalukan unya kay diha man daw kuno na adlaw nga giingnan kuno siya sa iyang pinsan na kuan ka naman pwede naman kuno na pabagulan kay nagpaybaw man kuno ang iyang kauban ang iyang pinsan na mamagul kuno sila. So mao to ang silang duha ang namagul kaning pinsan niya og kanang kuan kaning 12 anyos na bata. So mao ni siya pagpamagul nila ani so kadugayan ko niyang pamagul. So wa pa siya kahuman og usad ka pundok pero damo-damo na ang iyang nabagol mga tunga na sa sakong pullard na dulaw kadugayan kay naaman nag-igham sa igbaw paglugsong isog man kaig nilugsungan wa man to siya magdahom na nakasukan siya kay kanang kuan nagpaybaw naman kuno iyang pinsan. So antes to nag-igham katong tag-iya sa kanang binalukan kani siyang kanang pinsan yan na iyang kauban pagpamagul nagpaybaw na siya na mangumpay kuno siya. So kay hingad to dahin tago di ay kinakalantaw di ay to siya daan nga palugsong ang tag-iya sa kanang kuan o binalukan. Ang tinuod ay ato ada ito siya magpaybaw sa tag-iya sa binalukan gidali lang niya ang iyang usad na pinsan nga 12 anyos. Kaluoy ang taon atong 12 anyos na wa kabalo. So kanang pag duol na ni siyang kanang kuan tag-iya sa binalukan maayo kay nakakita siya. Wa to siya magdahom nakasukan siya pero paglantaw niya aning tag-iya sa kanang binalukan kanang dagkong tao na bangason kanang kuan man isog man kaayo nag-igham pa ubos mao to. So duda niya murag mao na to duda na niya na wa di ay ni magpaybaw ni ang iyang pinsan mao to nangulba siya. So mao libon-libon man duol na kaayo wa siya mailhi bisag duol na siya naa sa libon man siya banda nagbagol gamay lantaw niya sa hawan ang katong tag-iya sa bagol na palugsong pero siya wa siya makit dali niya kay si suko manggid og naong palugsong ang tag-iya dali niya kanang kuan kay nakasuod naman to daan ang iyahang kanang tagabagol niya iya mang isuod sako dali nag-arsa ang sako na may suod bagol og kanang palaw. So mao to dili niya dadon kay para kuan lang para bagulang nagamay niya kuan lang siya masakpan lang siya mabunog lang siya mao to ang iya lang ideya nga ato maong iyang gibitbit kay iyang ilabay para dili mailhan og kakinsa tong palaw para di mailhan og kinsay na magul dito mao to iyang giiksa. Okay lang ang sako madakpan kay dili man na mailhan og kakinsang sako kay damo man kaparehag sako pag iksa niya sako mao to sa walan niya giiksa ang usad pod na palaw niya didto pod sa tuon niya giiksa. So pag sige grubing atong kanang kuan siya pasagka niya pangadto pod ang kanang tag-iya sa binalukan na bangason. So mao to ang nakit-an ra ato sa nagrubing
kanang kuan o ang iyarang bagol maayo wa gid makit iyang palaw kay kanang maayo sigo pagkaiksan niya kay tago kaayo. So kani siya wa na gid ni siya mag kanang dahom na makaikyas pa ni siya kay dugol na kaayo antes siya nakadagan wa ni kadagan kay libon ginahinay ra ni siya tago wa ni magdahom na makaikyas siya. So kulba na kay nagkuan nagbaka sakali lang ni siya na makaligtas kay bisag duol na kaayo hintago lang gyapon siya. So wa gid ni siya magdahom kay kanang tungod kay kani manggong tibay manggod ni may musimhot pod ang kaning tagias binalukan silbi mauning may gikinaadman kay bawo pod ni manggamot kay bawo pod ni silbi albularyo ni sa ilang baryo. Pero isog kainig kabuangan nimo. So mao to nakakatkat siya lubi kay libon man pagkatkat niya sa lubi kay duko ramang pangita sa tao katkat siya sa lubi na taas-taas. So kani siya hingkat-kat kuno siya sa taas nga lubi pag abot sa ibaw sus pagkadaghana namang kunog hubo kay ilang hubo kanang dili na siya mimitas dili pud na hakot basta kay kanang hubo kanang mas gamay pa na sa hakot. Pero kana siya grabe na siya ka sakit pa na aslong pagkaina mamaak kontra sa hakot sus mapuno bitaw kuno na siya hakot sa ibaw. Pero maayo kay wa gid siya makit-i dito sa ibaw kay nakatago nakasampong naman siya sa lubi kay ilamog sampong ka na makatago sa dahon bitaw mo patong sa ibaw. Wa gid noon siya makit-ina gihapak-hapak na kulbaan naman gid niya sa ibaw gihapak-hapak na sa katong bangason ang katong ug diin banda ang iyang taguanan mao to hasta ganing punuan sa lubi nga iyang sakan uyog-uyog oy kay dagko kay bato gihapak mao to nag-ingon na batian pagani niyang sulti sa kaning bangason na aw kamausad ay kay bawo mo duol na manggod niya na ikyasan pa siya kay nagsakar dai sa lubi kay wa man kahangad. Mao to balik ang kanang kuan katong bangason nagdali-dali kuhag iro. So pag kani pud siya bag-o pud ni kaambak ning bataan ni kulba kayo so ngadto pud siya sa unhan kay ditso natakas. So kanang abi niya og waay na tong tawo kay kanang kuan naman dugay-dugay naman. So kapag kita niya na may iro may gani naguna ang iro niya na ulhi kining tag-iya sa iro na bangason mao to nakatago siya. So may gani nakit-an siya sa iro waay siya kanang duula kay nagurong raman siya tago siya ngadto patabon siya og kanang mga kanang sagbot bitaw sa kanang may mga balagon dito tago siya. So dito siya nagpahuway mga usad siguro ka oras mao to antes siya hinggawas dito kanang wa na tong kanang bangason wa na magsigig rubing-rubing wa na siya kabati og mga langas sa sagbot nya kato pagkahuman niya ato hingad wa nay hinggawas na siya dito siyang gitaguan. So ngadto na siya sa lipot na siya sa luyo nya pag ngadto niya sa kanang ditso ni siya sa luyo sa balay ni atong silingan niya. So pag ngadto dili ni siya ila mura lagwa ay so dili siya mapasinganlan kay wa man siya makit-i mura lagwa ay kay didto man siya lipot sa luyo murag didto ra pud noon siya gikan sa ibaw way duda nga layo ra kay siya sa giagihan atong may gikawatan og bagol. So bati-bati kuno niya ang duda kuno atong bangason pangadto kuno dagan sa kanang unhan ra daw pero di ay to nagtago ra di ay to slubi tagna ra di ay to niya nakalipot nga ri na pag abot ngadto sa iyang silingan kurog-kurog iyang tiil gyapon pero may kay wa man siya dudahi kay layo raman ang iyang naagihan no pud siya makit-ipod. So wa man pud makit iyang sinina. So gipahakot pud siya og kahoy mao to pagkauman mura lagwa ay pero grabing kulba na iyang naagihan. So humano na lang nato ni usa karon kay murag kanang kuan taas na kaitong balitaan nato kag kanang mao ni siya ang atong radyo sa libon. Maayong salamat sa mga naminaw ni ining atong tulumanon.